Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Makadawat ko ang nagmemo. Dili na kinahanglan mo trabaho pa ka, no? Mabtos ka na. Kung dili ko gustong mahago ka. Imo kong paresay nun? Sa man di ay. Sige na, gawas na. Kaya ginaminam na kay kong mutan-aw ni mo. Alma, Unsa man? Dili ka ba excited nga makita ko? ha? Excited, uy. Nakalitan lang ko sa imong gisulti nga imo kong paresay nun. Okay. Magsulti tabahin na. Okay, mugawas na ko. Bahala nag-ila kong pangitaon. I really missed you, Nobi. Kagwapa sa kong misis, uy. Miss you too. Wa ka ba malipay nga nakakita na ako? Nalipay, uy. Mura man ko kag nanagana sa pagakos na ako. Niamang ko ta sa gawas. Karon na lang. Dili na lang ta maglalis. Awon sa man mo, diretso ta sa bahay? Sa hotel una. Unsa? Gimingaw mo ko nimo. Tagbawon ko una ang akong kamingaw nimo. Mabdus pa ako, ha? Nga naman dik magtus ka. May mag-iantog ti ka. Tagbawon ti ka. Dali na. Sakay na sa auto. Jokes. Nagkasabot na kahatag maayo? Unsay man itong sabutan, boss? O huwag ka di makasabot sa akong gitugo nimo? Oo, eh. Nakasabot din ko. Nakalitan mong gugo nga nagtanaw sa mga eroplano nga mitug pa, boss. Ay, huwag biyagi ko magtiaw sa akong gitugo nimo. Ay, kabla ka, boss. Gikan gani din ako nang atngan sinobi aron ako siyang sundan. Good. Si mama ha? Ay biyagi pasagdi ha? Hindi, oy. Ako yung atibo nun si mama ni mo. Sagdi lang. Punan ko niya ng sweldo nimo ha? Kung matagbaw ko sa imong pagtuman sa akong gitugo nimo. Ay, bisag di pa ka masaad, boss, oy. Ako yung tumano ng imong gitugon ako. Lakas mo ka na ako noon sa... Tay bitaw. Boss. Hmm. Imong uyab sinobi? Dili uy. Unya, boss. Anong imong man siyang pabantayan ako? May bawo ka ra ha? Sige Jokes. Musuod na ko sa airport ha? Aron akong i-check in ang akong ticket. Ingon man ang akong mga baggage. Unya, boss. Musod na ka, boss. Unya, di na kambalik sa gawas, boss. Di na. Oh, di na ito magkita, di, boss. Mila ka. Hapit na. Nayabag ka na diya. Basta muhila ka, ibandilyo ginako din nga bayot ang akong kuyog. Unsa? Basta lagi muhila ka. Naman, mao ganing wa kong sugot nga hetod kong mama. Kaya di ko gusto nga doon muhila. Ang boss. Hmm. Dugay po ta makita, good. Ay, dali ra kayo mulabay mga adlaw tsukoy. Basta nga akong gitugo ni mo. Ay, si Piata ha? Ay, di, lagi. Oo, sige. Musuod ako. Ug balik din sa bahay kay way kuyog to sa mama. Musuod ako, tsukoy. Nabaguhan ko ni mo da? Ha? Huwag ka ni abtik tuig ang akong pagadtos gawas, pero... Murag na usap ka na. Unsa may nausab na ako? Murag ko ang kaskana. Murag bag. Lain akong gikaruman sa din ni Sotel. Bugnaw. Walang ka feeling. Sorry, Al. Pero, nahadlok ko nga tingalig doon ay mahitabo sa akong gisapak. Mahalon ba yan ni?
nagkantidad yun og 5 million pesos. Mo din ay mong gikadlukan. Of course. O sige. Aron dili ka mahadlok. Ugma dayon. Moadto tag espesyalista nga ubigay ni. Siya may mo handle nimo. Ay, mugasto na sad ka. Natural. Ato gunang anak. Kinahanglang ato ginatimanon. Nanga na ka? Abot lang. Pero, bahoan ako sa gilutong inununa ni Mama. Excited ba ya si Mama nga makita ka? Mao ba? Sige. Magawas na ta din eh. Gimingaw na sa ni Mama Taling. Maayo pa. Ano ma? Matod, may mihapit niyang babae. Nag-auto. Babae? Mo'y mikuha ni Nubi? Si Alma ka mo'y mikuha ni Nubi? Niabot na si Alma? Musamot yun nga, malayo si Nubi na ako. Hoy! Ano ka magtanaw? Gawas na! Ikaw yung rebut pa sa kong kalagot! Gawas na! Ayay. Ang maldito manene nga kung gika-encontro. Nga natuto ba ka na ako, ha? Gawas na! Gawas! Gawas! Boss, ay pamagot di agad. Anong diha? Huwag ka muhunog sa kong tungod! Di man tingali ni imong daan, migo. Usa! Gawas! Gawas! Unsaon na kapag abli sa pultahan nga naamang ka? Apawa, di kaya ako abli ang pultahan. Meron na ko. Gigi! Gawas na diha! Arong matagbaw ko sa kong kalagot! Bahala ka na. Ay! Ay! Binuwang! Mohonong juga no. Aron, maigo ko sa mong komo. Ay, matay. Anong niam sa itong maldito? Iya juga hanggi at nga sinobi. Kung ako nga at nga sinobi din niya, asam din ko magatang niya. Naniyaman din niya maldito. Ay, liso nida. Pero bahala na. Kinalan nga ako yung tumano ng sugo sa akong boss. Ma, Uy, Alma, kumusta? Samot man kagkagwapa. gwapo mo. Uy, gwapo ang taon. O di ay, nalimot ko da. Ma, naibilin pa din ako mga boxes diin. Tuwa dito ako mga pasalubong para ninyo. Pero, daghan kayo rin ako pasalubong para nimo, ma. Ingon man sad sa akong asawa. Ha? Kadit, ma. Kaon sad ako ang bag nga akong pasalubong nimo. Og sigurado gyud ko ma-excite ka. Kadit ako, ma. Sabay nahitabo ni mo, nak. Ha? Kay nga naman daay, Ma. Hala, uy, unsa may nahitabo ni mo? Murag pirmi kang wa man sa imong kaugalingon. Gihuna-huna ko lang ang gustong mahitabo ni Alma sa akong trabaho, Ma. Ha? Kay nga naman di ay? Mamanggoy gusto ni Alma nga muundang nako sa akong trabaho. Ha? Mo nang naguna-huna-una ko maayo kun angay pa kumutuman sa iyang gusto. Nak, kinahanglan imo gyud nang una-una og maayo no be. Ilabi na gid ron nga may umaabot ka ng anak. Ang gikahadlokan ko lang nga sa higayon nga mga anak ka na unya wa na kay trabaho. Unsa man kay mahitabo nato kun wa na kay trabaho. Ang gusto ni Alma nga human kog panganak. Kanang mudako na nga akong anak. Iya kong patrabahoon sa ilang opisina. Oh, hinuon. Mintras naa pa si Alma sa imong kinabuhi, wa tay angin kagulan. Pero, kinahanglan maniguro kasab sa imong kaugalingon. Ma, Noon sa man, paghahatagan ka bag kwartang Alma? muhatag man siya, Ma. Maiko gani kong mudawat kay dako gud siya gasto sa imong tambal.
Pero siya may mamugos. Bulahan ta, no be kay nakarelasyon kag dato nga dili mapahitason. Pero kinahanglan hunaon mo sabog maayo ang imong kahimtang. Labi na gyud kun mga anak ka na. Nak, dili sad ko gusto nga magpaulipon ka sa gusto ni Alma. Nga kuhaan ka niyag katungod aron maghuna-huna alang sa imong kaugalingon. Ma, Kumusta naman ka sa Nubi? May gibati na ka siyang kalainan? Mabdos na ka siya? Kung ako siyang tawgon, mutubag ka to siya? Saan mo yung naitabo na ako? Nga nung nagsige naman yung kugunang huna niya. Di na lang ko manawag niya. Sakitan lang ko. Kundi niya tubag ko nang akong tawag. Ugma, mulargan ako. Paingon na gyud sa Boston. Ang akong cellphone. Ronel, anak. Salamat in town nga nanawag na kadong. Niyan ako sa airport, ma. Going to Boston. Kalayo na gyud nimo nako, anak. Ayaw ko na, ma. Wish me luck, ma. Please. Unsa pa may akong mahimo. Magampo na lang gyud alang sa imong kalampusan. Pero dugaya pa adto uy. Matuog kag sayo, ma. Eat healthy food and exercise aron healthy ka nga magpaabot na ako, okay? Sigurado na gyud nga makakita kasi mga apo. Sus, way klaro. Apurado sa nimo, ma, eh. Magdoktor pa ganin imong anak. Ma, kinahanglan nang i-check in ako akong ticket, ma, ha? Timbangon pa rin ako mga baggages, ma. Bye for now. Amping anak. And pray. Larga na dyan ka, boss. Di na dyan ka papugong, boss. Paingon na hinuon ko sa eroplano. Karong taon, i-off ko na akong cellphone, okay? Paita niyo, boss, oy. Manawag lamang kag hapit ng ending, boss. Ikaw gaya akong nahon nga naman sa mama. Utrong nagpaabot sa kong tawag. Oy, Chukoy. Ay, bit pasagdis mama, ha? Huwag si Nubi. Ay, kabla ka, boss. Ako rin may bao ni Nubi. Bye-bye, boss. Sige, Chokes. Bye. Kinsang nobi ang akong nadungog, Chukoy. Ah, Mauningan sa uyab ni Ronel. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!